Padung na ko uli ani, grabe ang uwan oh. Laom na ba yan ni Dre, may gani wala mina pagngan sa among gisakyan. May na lang kay taas-taas jud ni, unya na uban gitukmod na lang kay lagi na pagngan jud siya. Gamay lang kayo ni siya nga uwan pero nakasaka jud ang tubig guys. Mao nino ang akong nakita padung uli na kuyawan ko, gamay lang. Nayubang bata ani nangaligo sa taw, nangalipay sila kay nagtuo sila limpyo ning tubiga pero Ginoo ko kahugaw ani mga bata ayaw taon mo pag kaligo aning tubiga kay masakit mo. Nya pasalamat na lang sad nga nihunong jud ang uwan, wala jud ni kusog maayo kay kung ni kusog paambot daghan kayong mga sapaan nga mga saka ang tubig kay kani laging Cebu. Mao ning bahaan number 1 naglisod jud unsaon ani ang mga kanal unsaon pag-adjust nga mudako. Mo to guys, nabot na ko. Gitudloan na mo among anak kung unsaon pa sa iyahang tambal. Luoy kayo akong anak gamay pa pero naanay ing ani. Sagdi na ayaw pag ginawa usa. Ano ba? Okay. Pugngay. Fire. Mana, ipusa na. Tangtangan na. Ikuan eh. Nya kay ewa ang ginagwad na. Kaya nakasuyok nakaabot dire. Okay. Ano man siya? Baho. Simot na ko. Ay, pag pirmiro naman na. Ano pag simuta? Inom water. Drink din water. Drink Inighuman. Sky. Pag-answer na. Kita ko ni mo na video. Sige rin na pag-answer na. Sus, pasensya na jud mga anak kung saon man nakapapa man mo ug nakamama og hubakon. Tanawa naliwat jud noon mo, di malikayan jud. Ako kani ilisan ako nga no, dili na nang bandens, pamilyang hubakon. Ayun saon na lang mga hubakon man taon ni akong mga anak ko, nakainomdom ko pagkagamay nako. Sus lisod kayo iginawa dili jud sayon niya. Ang tambal sa una wala pa jud nga suyop-suyop. Huwat jud ka hangtod kanus ama okay ang imuhang pamati diha sad ka makapahuway. Pero kani si Sky pag Thursday man siya ni out sa hospital, Monday na siya go to school niya. Karon ako ning siyang patunon. Kay pasalamat sad ko sa iyang maestra kay gipa suwat siya unsa to mga last week niya nga mga na-miss nga mga leksyon. Mo to guys, ako ning patunon akong anak para kuan ni siya, maka-answer ni siya. Nalidiri nga piece. Nga man. Dalawa sa imong notebook ko no. Na? Morning nakalahi guys, kung ang atong mga anak makamaon na atong instrukan no, kay maglingkod na lang ta, ato na lang ipang tuyhod atong mga tiil while sila nagbuhat sa ilang mga assignment. Nya kita na lang magsige story ang atong baba dili mahunong. Ingani ni ang akong role kada abot gikan sa trabaho, ang akong baba muranig biti-biti dili ma-stop. Hala sige tuon diri, kuan diri ana, hugasi ang plato ana. Basta tanan akong baba mastorya basta lang kay mulihok akong anak, ako na silang storyahan unsay angay nila buhaton. Mao na si Sky, nagbuhat na siya sa iyahang assignment kay lagi ako igo ra man jud ko mandar, igo ra ko mag-manage, tan-aw na ko sila naglihok na ba. So ingana na akong baba, kugihan kayo sa pagtabi-tabi. Nakoy nahuna-hunaan ako ning sa muko na akong tupad. Kuan sa attorney answer. ATTY. Bukan ni Api. Ayo. Inigbig ni mo siya, magunsa man ka. Klaro kayo, sana. Unsa gani? Unsa gani? Dikter. Ha? Dikter. Si dikter. Oh, dikter. Wala ko ang doktor. Magdoktor ka? Nganong magdoktor man ka? Iganahan man ko. Kay? Iganahan man ko. Di lagi ganahan lagi pero unsa man ngano man? Ganahan ko mo sa Ganahan ka magtabang. mutabang sa Tawo. unsa ning pagtabang ng tao?
tambas sa iyo. So, ang pagbutang sa tambal. May ganun ba? Magkatay tambas. Sa uy. Kasaba sa electric fan o ceiling fan. Ay, kay payong na ni ate, nahilabti. Yeah. Ay, nahilabti ba kay maputol na. Maura ba jud tao na ang kuano ni ate para dili basa. Pala na ni. Hmm? Upa na ni. Dili di ka ganahan magkuan, magpulis, maestra, ana. Yeah. Doctor. Hindi na pwede mag-doctor ko. Pwede man. Yan ang ta dili pwede. Oo, sino na hindi mo magkakaroon? Dili na di ka disgustingan. Disgusting nga, pero medicine doctor ako. Yung may injection ng doctor. Injection ng doktor? Medicine doctor ka, dili ka injeksyonan. Oo, medicine doctor. Hindi, injection ng doctor. Bataan eh. Hindi siya injeksyonan ko no eh. Injeksyonan ang gyapon. Medicine ko no siya eh. Hindi siya injeksyonan. Sa doktor ka kay injeksyonan mo ka. Okay ako, nakatagal na ko kay injection. Mga 5 or mga 10. No? Wala kay ba magka-10 ka na injeksyonan? Taon today ni mo? Very, nagadagtang ko kay injection. Tapos pag hinigyan ako. Ah, strong na di ay ka. Ha? Strong na ka. Para ayos. Strong na ka no? Yes. Mama. Yes. Ha? Tsaka? Ayaw kay Tuesday ron. Dili ron no, dili kay Tuesday ron. Klase ugma. Saan pagka-doktor nato nga magsigig duwa sa cellphone? Di lagi bisan ka dihot kay ano. Tuesday ugma. Klase. Papa, oh, wag kuno si Sky laptop nga na may klase ugma. Ano yung mag-laptop mag-baduday? Sky, Si Forza. Sky. Nice kayo. Kaya mo ito. Kalimutan ka na sa mga things. Taas, pamatos, ati. Shoes Minsan na tapos ati. Mama mamuda ni mo. Di ka ati ni mo yung bago. Dili oy, ako ana, di na bago. Ara di ang baguhan. Asin. Ang bago na dili. Di na mo. Ara o, babaw. Asa? Ara o, imong tubangan. Nasa imong ilong. Sa kong ilong? Asa nila dapat na ilong? Sa Tungod tungod sa sa wala? tungod sa imong ilong. Tungod ko no imong ilong. Kani? Kani? Kani ba? Oh, lagi ni. Kani ba ko? Kati. Basa na nga gibutan. Amo. Ay, wala ya. Gida siguro niya sa taas. Da. Kuha na rin sapatos. Ay, gida siguro niya dahil sa taas dahil. Anong payong naman sa imong diskitahan diha? Kailangan ko. Ano mo payong ka nga naman ka sa sud sa balay? Kinakuha mo sa balay. Hmm. Tinawa sa gawa sa kuha sa balay sa nakuha. Hmm. Diya Carmel oy. Magpulis ka dai. Dili. Ayan, siya ka magpulis. Investigador. Napin pa yun. Hindi ako. Si. Hala. Di ka Bukhad nakita yun. na ako. Di ka kita na ako. Di ka ka-video na ako. Na. Ayun ko. Maning gamitan ni kuya. Kung videoan ka siya. Hmm? Ningan si kuya? Kung videoan ka. Kung videoan siya ba? Maning yan kami ko. Umbrella, bawal. Okay, bye.